Kani ata sa itihan. Kuha ka sayote. The joy of picking sayote. Okay. So kani mo ning sayote. Kusipo nimo para makita kung kuan ba. So ato dito hayag dapit kani diri ngit-ngit. Okay, so nanay mga toy-toy pod uban. Okay. Tas unahan. Tatag bunga-bunga. So nani ang white diri ang hayag side, light side. Dito ang dark side kay wa pa na hawanan. So kusik muna ko no. So kani dako ang kuan wa na kay itoy-itoy kiting ulan. Kay kaning sayote more on watery man siya. Water. So ang kani nihit ng gagmay nang ang nabitay dire na part. So nay kuku. So basa ping ilaw kay ang sayote kuha na siya mo retaining water. Plants more on water plants. Karon ang presyo ani tag 5. Okay, so daog na ni. Sa kasako bag. Pang daog na ni. Sana. Tanaw na akong. Okay, sana ni kasako. Daog.